sa kaawit. Mayong adlok yung tanong masukid ting paminaw, nining haduman ang susukawit. Ingon man sa mga artista, nga maghatong kinabuhin akong kaagi. Ako si Ronron. Sa dili pa nagusugdan sa pagsaysay kinakong kaagi, palihog pagtugtog sa awit karaguluhan, pagsubok. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga taga Malita, Davao Occidental. Ang atong matatampo nagdasangan nga Ronron. Sige na mo, Ronron. Pagdali mo kaon aron dili mo malit sa klase. Ronron! Ma. Unsa man ka inday? Dodong, nagtimi-timi man mo og kaon. Pagdali mo. Ma, wadi tila yung pagkaon. Lugaw rati ay. Bitaw, tuma, nainay ni oy. Lugaw, nya, asin pagin ang giputang. Wala kanon, ma. Pasensya na mo mga anak. Gamay naman gud kaayo ang atong bugas. Kung ato nilong agon, dili man makapaigo nato. Maong ako na lang gilugaw, aron makapaigo natong tanan. Ako na lang gibinlan og gamay si papa ninyo. Ay nagpagklamo dong. Day, kaon na gud mo kung sa na diha. O, kuya. Mupauli ka, bayro nun? Oh, mapauli na ko ba kay papukoy baon. Ganun wa mo ka magbaon? Kaon kining... Hindi na ko magsabang. Nakalimtan ni mo imong baon, bay? Oo. Ubay ako nabiyan. Maong antar ko mo kaon sa amo. Balik na yun ha. Kayo magbuhat pa tag-project. Ubay. Pabalik din ko. Paitas mo kayo daw eh. Pobre kami. Daghan kami malagsuon. Naglisod na si Papa og buhi na mo. Rolod. Hindi apa maligi kas gawas dong, ha? Nagkatuog na, oy. Kaya may klase ka pa man ugma. Matawag ko karon taon pa. May gihunahuna lang ko. Unsa may imong gihunahuna? Naguna-una lang ko sa itong kahimtang pa. Lisod kay ta. Ultimos pagkaon. Hapit ta, dili magkakaon. Saon makudong. Gambay ra magkaayo og sweldo sa akong trabaho. Kuwang kayo ang akong kita. Maong ikaw may kamagwangan. Pagtarong gid og eskwela, ha? Aron makatabang ka sa atong kalisod. Opa. Salamat taon kinamuhimig sa'yo. Naghanap kay kong buhat doon sa bahay. Dili lagi ko musugot, ay. Para din sa atong kaayuhan ng akong buhaton. Nang si Miss Papag si Mama. Naglalis man eh. Ma, pa, naunsa di mo. Nganong naglalis man mo? Nay, si papa nimo, dili mo sugot nga manarbaho ko. Ha? Asam sa kabadabaho, ma? Sa syudad sa Davao. Nay mo tabang nako nga atong silingan. Pero si papa nimo ay di gyud mo sugot. Dili lagi ko musugot nga manarbaho ka. Kay kinsa naman lay mo atiman sa mga bata. Dong, lisod na kaayo ta. May na lang na nga makatabang ko nimo. Okay raman tigali pa nga madabaho si Mama. Ako nalay bahala sa mga manghud. Basta, dili ko musugot nga manarbaho ka. Bahala na og mag-antos tas kalisod. Unsa ba? Mular ka gyud ka? Oo, anak. Kay naa na ang atong silingan, iya kong ikuyog. Pero di ba masugod si Papa, ma? Ay, bahala siya, eh. Sultihi siya inig uli niya nga nilarga ko. Nagtuban gyud is mama nimo.
Gusto ko na siya magkatabang mo pa. Kay, saan, lisod bang kita? Wa na tayo mahimo ini dong. Kay nagtuman magid si mama ni mo siyang gusto. Sige na pa. Ako na balas ko bang manghod. Samtang mutabaho ka. Sige ron. O pagtarong itaon si mong pagskwela, ha? Kinahanglan nga mahuman kas imong pagtuon. Bahala og high school lang. O pa. Pa. Nung sa ka? Naginuktok bang ka? Gimingaw lang ko sa inyong inahandong. Pa. Wa bangod ko maanat nga. Wa si mama ninyo. Dili lang nako malikayan nga. Mingawan ko niya. Pa! Kuya! Naa si Mama! Oh, Pa! Naako na si Mama! Day, salamat intaon nga ni uli ka. Dili na ko makaya dong. Mingaw kay ko ninyo. Kabi sa ma, mingaw kami ni mo. Day, ayaw na paglakaw, day, ha? Bahala og pobreta, basta pagkahiusa ta. Bitaw ma. Sige na good. Anto sugod ta. Kay pila lang kabuan akong pabuton. Magka-graduate ko sa high school. Magkatabang na ko ninyo. Congratulations, Nak, anak. congrats dong. Salamat ninyo ma. Pa. Abi ni mo dong, lipay kay ko nga nakapag-graduate ko og anak. Bisag high school lang. Ako sa pa. Sobra kong kalipay. Nahuman akong eskwela. Nibali na kang trabaho pa? Oh, anak. Nindot ni kay dako-dako og sweldo. Maayo hinoon dong. Maningkamot ko, day. Kay ako ning paeskwelahon si Ronron og college. Oh, tinuod pa? Iba ko pa eskwela og college? O dong, gusto na ako nga makaeskwela gud ka og college. Pa, giubo mo lagi ka. Wari kaso dong. Nakalitan lang tingali ko sa bago na ko trabaho. Ako kasan mo likod kami. Basig ipanuhot ka. Salamat dong. Pa, nauli mo lagi kag sayo. Lain ang pamati na ko sa kong lawas dong. Ay, mas mama ni mo di ay. Oy, niya ka na di ay, dara ko. Naunsa ka man, sayo man kang nauli. Lain man ang akong lawas day. Gilantan kong maayo. Sa, Ginoo, dali sa suod be. Ron, pagpalit dito og tambal para ni Papa nimo. Kumusta naman ka si Papa? Naayon na ba kayo ang hilanat? Ron! Dali na si Papa nimo! Unsa pa kinatabo ni Papa? Ma! Nga na masigit pa ka! Naunsa pa si Papa? Mao na lay ako namataan nga nagkirig-kirig si Papa nimo. Mura og giatake ug wa na magliho. Inuko! Tawag nga ato mga silingan nga atong dadan sa ospital si Papa nimo. Ron, dong. Si Papa nimo, dong. Mag-ambulan na ba? Ngawatin daw tag may tabo ni Papa. Ang doktor, may gawas na. Doktor, kumusta ang akong bana? I'm sorry. Patay na ang pasyente. Ginoo ko. Patay na siya nga niabot din sa ospital. Mahimong taas ang iyang dugo, hinungdan sa iyang pag-atake. O namatay. Ano na itabo pa ninyo pa? Magunsa naman lang ko, dong. Ngawa naman ka. Ingon ka? Kubay ko lang college. Masabi ko pag-eskwila ka. Wala naman ka. Dili ni nako makaya ang pagbuhi sa atong mga anak, dong.
Magunsa naman lang ko ini. Ngawa naman ka. Dong. Dong ba? Ingon sa nahugno na akong kalibutan pagkamatay ni Papa. Kinahana ako pangandoy nga mag-eskwela ko sa college. Sa pagkakaroon na, nanabaho lang ko isip ko sa gasoline boy din sa among dapit. Ano pagkatabang ko sa kumang isuon. Dinin na lang kutob. Daga salamat sa pagtagad akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Ronron nga taga Melita, Davao Occidental. Bansa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nikolohan pagsubok. Ang mong kaagi gibatan og duwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasing-kasing kong gidapit sa pabada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon handimanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa handimanan official Facebook page. Handod sa sunod gayon, dagang salamat sa inyong pagpaminaw. What's the style gidalit sa RMN Drama? Ako si Virgie. Ginaingon, dili maayo nga mosalig ka bisag imo pang kadugo kay mo traidor gihapon ni nimo. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ay, kakapoy ko ini magbalhin-balhin og bahay. Agwantal ta, Virgie. Saan gipapahawa man ta sa giya sa bahay nga kaniya itong gipuyan. Ikaw man sa good Raymond, tagdugay man kang muhatag sa imong sweldo ko. Ni usahay makalimot ka paghatag nako, mong matingob na hinon ang atong abangan ug mudako ni hinuon. Mong di na hinon to makahatag sa abang, tan-awa resulta na. Gipahawa tag pinakalimot. Virgie, mahimo ba? Dili ka musultig taas kay mairita ko. Magkadagot. Mandabaho na lang ko ha. Unsa? Aron makatabang ko nimo sa mga gastos sa bahay. Hindi, di ko masugot. Abi pa niya sa makaliwat mo nga, dili ko magkabuhi ni mo. Makabuhi, pero daot. Virgie, Kasagaran sa makakita nako makalitan, makapangutana gud intaw nga ni daot ko. Dalit asad pud intaw kay ko makapamaka ka nagpaslim ko kay mabiyaan niya ko sa kumbana. Basta. Dili ko masugot yung trabaho ka. Pundo ka din sa bahay. Pasagdi ako may tagkwarta kay lalaki ko. Sugot na lang unta ka bay Raymond nga mo trabaho si Virgie aron di po ka magsigig pangutang nako. Hindi lang. Huwag ka sumutang ko eh. Okay na mautang ko ni mo. Kay migo mo ta. Migo bitaw ta, moong wa kay bayad-bayad sa imong giutang nako. Hindi lang. Huwag kaso na. Tinbor na ko ba kanang maabot na ang akong loan. Unsa nga loan? For loan? Mako ka diha. Ay, sama ka. Narang mineral water nga 2 galon imong gipapalit na ako, di ba, Jo? Salamat kini mo ni Panso ha. Ay, sa payan, day. Mamayo kay nagsilingan ta. Gusto naman day may suon ng snil. Ay na, nagtexto na ako nga nilang sa puyos amo. Kay sige na lang kuno siya yaw-yawang nanag ni tatay nga way katabang. Tonya? Way mahimo, igsuon man. Maluoy po ko ni Nelly. Suod ba ming duha? Nung ako na lang siyang papuyon din sa among bahay ni Raymond, no? Unsa? Ano mo di ba itong imamanghod, Virgie? Dili ka musugot, Raymond. Musugot man ko ba? Pero, asam siya higda? Gamay naman itong kwarto. Sa atong kwarto, Kuit. Unsa? Salamat kay Manang ha. Ngamitawat ka na ako. Kay kung wa pa, magpabilin paghapon ko sa ato. Sikihan ko kasaba nilang tatay ug nanay. Kung madawat ko sa trabaho nga akong di-applyan, ikaw na yung mahabilin din sa bahay, ha? Dede ko niyo pa eskwelahon Manang Virgie. Pa-eskwelahon man, pero unya na lang, kay magtigong pa ko. Di ko ganahan nga mangayo kong Raymond, maikog ko. Gamay rag sweldo unya, nangabang lang gud mi na among gipuy-an. Ay. Kapoy biha. Traffic pagkakayo.
Nakaluto na kanila eh. Umanaman, Noy. Sukari ko palihog be kay gigutom na ko. Ang mukhang gag-o naman, Noy. Wa pa biya si manang abot. Mauna na ko kay gutom na kay ko. Dari ko pagkaon sa lamesa be. Gutom na kay ko. Kadit man, Noy, kay magsukat ko. Samatay ko ilang dutay makaulit kay pulos puno ang mga jeep. Basta pa dyan kay gustuhan niya. Huwag dyan ko kadagpayo ni Sabi. Kalitan ko daw. Anila una ko sa waiting shed. Maghoto akong kasakyan. Paita. Gutuman na sa dako na pa. Manoy, minang sige magatutok na ako. Sexy magug ka. Nindot kang lawas. Lahik at porma si umaguwang. Alam naman, miss pa mang ko. Unya si manang misis naman. Maong masaksip ko sa kung manang virgin. Og mas virgin pagkakin niya. Hindi ako virgin, Manoy, uy. Naanaan naman ko sa kong uyab. Lamig man di ay, uy. Unsa? Maduwi kong uli karong gabi, Raymond, ha? May meeting ni. Ako na lang mo, una si Nelly. Ano lang mo paabot ako, ha? Sige, Virgie. Sige, bye-bye. Mainoon. Araw ba kalugar akong nili? Dami, nakuha niya sana. Dami. Daoy. Ako ganahan kong uwan. Mas ganahan pagyung kunin mo. Manoy Raymond. Oy, hala. Siniliw ang bana ni Virgie. Nga si Raymond, nagkiskis man. Nakita man din kay ang plimang bintana. Oy, hala. Nikabayo si Lili kang Raymond. Ikas ang tingis. Day, muadto na kasi mong trabahoan. Oo, manay panso. Day, wa ka kabantayan ng imong igsuon o sa imong bana. Wa man, Noy Panso. Kaya nga na di ay. Unsa ba mo napantayan nila, Noy? Unsa, Noy Panso? Gusto naman ni Raymond pa. Nakupubuyan na tubig sa po. Hindi mo nakukukilis ko. Wala na nung kubata. Sagdila ko. Ganahan kong buligo ni mo. Unsa ka nagbuti. Marami anang imo. Abi na kog trabaho ka, Day Virgie. Maabsent ko, Noy. Kaya ako'y mangunay sa pagsakop sa mga pitin o traidor. Kalma lang kaya kung masakpan na ni mo. Ayaw paghimog daotan. Ayaw kumkuma sa imong mga kamot ang balaod. Dili ko ingon anak ni Punso. Yun na. Unsam ng galon nga dani mo. Unsay suod, ana. Dito ko gikan sa tindahan. Humanta nagkasulti kanina. Ug nipalit ko ininoy. Unsa man, ari ha? Unsa na? Kala. Nindot, ay. Uy! Virgie! Manang! Diha ka lang ibabaw sa lawas sa akong igsuon, Raymond. Uy! Nag-video ka na mo? Padayon na niyo gibuhat. Ha? Padayon na! Kuan, Virgie? Ngano man na? Ngano man na? Ngano? Padayon mong sa inyong gibuhat. Padayon mo! Ha? Padayon mo sa inyong gibuhat, traidor! Kalain sila na eh. Ayaw pagbarog, Deli! Diha ka lang ilahom ni Raymond. Ano nagkabuhat na para mo, ini? Ano man? Ano? Ano may butingon ninyong duha? Tingog mo! Manang. Kung sa sulti tayo nili. Sulti! Matay na. Nang. Nindot manggod si Manny Raymond ang uy. Og dihang nakatilaw ko niya kausa. Pagkay kaduha lamian man gihapon ko. Naniawap na. Og karong ikatulog na hindi hapon ko kay mara magbarino. Gilok na lami nang. Mga traidor mo! Gihatagan akong second chance, Sir Raymond. Sineli akong gipalayas. Kay ang buang giganahan sa akong bana. Kay mura ko gibarina ang iyaha.
Huh, bitin. Traidor sa last part si Nelly. Mao katumang kasama ang kaagi ni Virgie din hining tulumanon. What's the style? Murag barina style. Kinay maong sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera. Dalit sa RMN Drama.